Hi guys! Good morning! Ako na po ni guys, si Jinbors. Kuan karon guys, January 15. Napunta na ning ato ang mga bato nun guys, kada adlaw. Sige lang balik-balik. Mga bris ako swan guys, tindahan. Kaya nagaman na danig kuan guys, pang display, tukos gawas, makuha ko kanang kamunggay kay ang sagulang kanan na sardinas, may among suwa karong pamahaw. Display sa ko guys. A few moments later. Naman ako kuan guys, pang display sa akong tinda. Ari sa kos gawas guys, kay makuha kong kamunggay, kay magluto kong amo ang suwa. Uy, bukunca ka dia. Kamunggay. Dito kamunggay. Guys, babaw. Ibabaw. Naibabaw day kamunggay. Pop. Kawatag kamunggay. Ipos na. Aning kuan, butangan ng sardinas. Magutan po kamunggay. Butangin na mga sagbot, mga Mga buwak. mga buwak, mga dahon sa buwak. Para mudaghan ba? Karon ko no guys, utanon ko ng buwak guys. Ngutlo ini mga kuan diaw dahon. Mukaan ba mo gingani guys? Butangan no karanay sardinas. May nang kamunggay kay antibiotic na. Ora man ni madali-dali guys. Danis probinsya nagkalanay buntag kanang di pa makaadto kanang merkado. Inani ra dyan madali-dali guys. Madyo na laman ni. Ay madyo na ni. Oo. May gani na kamunggay. Kani sa Kaysa magsabaw ka puro sabaw. Sabaw, puro tubig. sa una guys, di ako'y mga tanong nga kuan. Di ako dang gitanan kanang ganas, ja. Ay ganas. Ganas good sa kamuti. Hindi nga Udlot? Samdan na sinjo. Udlot. Udlot, ganas. Sa Manila kay kuan man na talbos. Jadi hapon ko gitanom diha nga kubasa. Gahong gipatay kay wa man munga. Pila na naman ka pilan to ka bono pa na munga. Muna ang kamunggay na lamay nabilin guys. Mga ni guys oh. Dana guys, magkarosa ta guys. Mukaon ba mo gingani nga kuan guys, suwa. Ang gani ko nung kuan guys, kamunggay. Daghan ko nun ni kadyo benepisyo sa ato ang lawas. Sa una, may nakakuha ko daning teknik nga ingani nga kanang naisuwa. Kay sa una sa gagmay pa mi, magluto ang nanay og ingani pirmi. Mo na ni kuha na mo guys. Para na ning lamia kadyo sa una. Para namo basta naay kanang naay sardinas. Kay ang tawag namo na sa una sa sardinas sa gagmay pa mi kay kuan man tinapa. Mo nang ugmayngan si nanay nga Magluto si jag kanang nay kamunggay nga butangan o kanang tinapa.
malipay na mi guys. Kaya ran nagajud ning lamia para namo sa una. Gagmay pa mi. Ug kana pong kuan guys. Butangag udong. Lipay jud mi kayo sa una. Kaya ran nang lamia para namo ng suwaa. Madyo na madali-daling suwa guys. Moray dali kuan. Lutoon. Nang kuan kana nay gihidlaw kog suwa og ingani. Makainomdom ko sa una. Kinamdom ko sa una guys kanang magluto na nasta tayo kanang inani. Kanang mga suwa tag-isa jud na kakaldero nga dako guys. Kay daghan man mga anbuaw. Unja agamo pong kuan guys. Kanon. Isa pa na kakalderong dako. Nakailam mo ka ng kuan guys, gantangan man tayo mga tawag datong amuang taksanan sa una. Kadadangag na mo guys, isa na kagantangan. Isa kagantangan og di gani gantangan na ganang taksa ni nanay kanang salmonan. Ano mong taksanan sa una, kuan ka salmon. Inem. Tag isa pagkakaldero. Okay, daghan man may kayo mga unbujag. Pero sa una guys, wajud may problema kanang naibugas. Kay si tatay kay naman na si Jay ka basakan. Mo nang umagani mi magabot-abot aga mong ani. Wa pa gani mahurot aga mong na ani mo nang ani, maabtan na pud ka nang sunod ani, mo nang wa may problema sa kanon kanang bugas kay mo tamo pagaling raman mi di gani may magpagaling hindi may makapagaling maglibok mi mo nang mao dinayahang permiya likajan guys kanang maglibok kaya radyo kung katapuan ka do maglibok mo nang mingus na nay nga magpagaling malipay na pud ana kay makaluwas na ko sa kuan guys. Libok na kaila ba muda ng kuan guys? Lusong o kanang alho. Muna gamitin na naman sa una guys, kung di may makapagaling. Maglibok mi, humay. Kay sa una, sagagmay pa mi, wajid may problema na ng pagkauna mo kay dagan magkadyo mi humay. Si tatay, dako mas tatay kanang kahumadyan budyag kabilin sa ijahang inahan kay bugtong raman na siyang anak mo nang kabilin sa ijang inahan siya nagsunod mo nang wa may problema buga sa una agamo ra ka nang among ang suwa mo nay among kuan mo na permiming mag-utan-utan kay naman po'y mga tanom sila nanay nga mga utanon malagi nang kanang nay perming luto ni nanay kanang kamunggay butangan o kanang nay tinapa hindi gani kuan ragot lawo dyan na kanang parisa na mong buwad lamin na nakadyo guys sa una sa gagmay pa mi basta guys maura to ang namataan sa una sa gamay pa ko nga daghan kadyo mi kanang umay makita na sinakusako lain patong nay nakabutang sa katang nay dako kadyong kahon ja pagkadagko namin may mga nagko namin diha na namin nakasugod o kanang nilisid-lisid na katong nay agamong mga kalubihan na prinda na ja gubang kabasakan ni tatay na prinda pod kanang nay tengad adtong nay ang ati nga tengad adtong nay ang ati og kuya nga nagkasakit-sakit. Dito na guys, dito namin nagka-sugod o ka ng lisid-lisid na gamang maani nga humay gamay na laman gamao to uban na mga ati nanarbaho na mo nang uban po sa dyan nga minje gamao po ako sa dyan po ko na minje angin lagi da ng mulakaw mo manarbaho nga na hey guys
Nandiyan guys, ikan si Jas gawas kay nagkuha na pud si Jas, sugod na pud si Jas trabaho da ng ijang kuan. Paman po man guys. Ijang baby. Busy. So singani ra dyan yung mga buhatonon guys kada adlaw pabalik-balik. Na dyan yung kinabuhig kuan inahan. Guys nga kuan nagkalisod-lisod na kay daghan kanang eskwela na nay college nay high school kay kato si Ate Alits katong si Ate Alits nag-college na nanay mga siyempre mag-eskwela college na kumadyo na gasto agmaani na mong umay gamay na laman sakto na laman sa amo ang kuan pangkaon ng say gani hindi na makaabot kaya kuan pang tatay ka na naibaligya para na ay magamit si Ate Ali na pang kuan niya isang pang eskwela college niya na pay mga high school na pay mga elementary kuan ko datong time guys high school ko lisod na jud mi kaadyo diya mo to nga kuan gikan ko sa eskwela nabtan man na si nanay nga kanang nangipos na sa kanang naijahang gamit kay musod kuno si jag kanang extra guys kay naman si jay amiga dito sa Kandihay na kanang nay restaurant musod kuno si jag dito guys kanang magkusinira mo na nga di man na kaya nga si nanay nga was by inja si Tirig si Purami nanghilak na sila kay siyempre ngawon sa tang nanay mo lakaw ta kaya mo to pagulay na kasi eskwelahan na kuan kung ano naginalakay sila si nanay diha na ibag si nanay kay musud na lay kuno siya dito trabaho diya mo to guys di man ako kaya na si nanay mo ay manarbaho ako ining sud dito sa ijang kasabot nga si Jaon tay mo sud dito kanang kuan bitaw guys nang restaurant kanang manghugas manghipos na ng kinanan sa mga customer nga na mo to ni undang kong eskwela guys ako nanarbaho dito para lang na ay para lang guys na mahatag ang mga kinahanglan sa mga estudyante kidaghan may mga estudyante na high school na pa elementary munang ako kay wa man ko nakaagwanta nga magsudong permi nga ingana sila na nagsitatay na magistorya ingana na usahay gani anihon ra kanang nayhumay nga di pa kaadyo hinog para lang na ay mabaligya karon na ay masapi mga lubi kuprason na laman ugahat bisag di pa kaadula dya yan na guys mo nang naluoy ko ako'y nag-decide nga mundang sa lamang kong eskwela manarbaho sa ako kaya makatabang ko nila dya makatigumpog ko makapalit po ko gahang kaugaling mga gamit sa pang-eskwela o eskwela na ko no to nanarbaho ko maantod na niabot ko Manila niabot ko kanang nay Angeles Pampanga bantay po ko bata mo to guys na nakatrabaho na ko inana wala nun ko ganay mo eskwela antod na naminje maghiwas ako kuan si Bojas ang kanas tatay guys bisag daghan mi kaadyo ara nang kakugihan kaadyo na magtrabaho kuan baol mo siguro na siya guys nga sa na buta kay naguligi kas uma magdaroy nga na para man kainit nja madto pa na siya dagat managat pa na siya arong nami kasuwa kay kanay dyan mga pinagatan guys dugay na po na namong suwa-suwa umabot na po na simana kay
Di zaman ng kuanan guys, asinan dya. Mo tayo mong pais-paisan. Nga nastatay ka, kuan guys, kugihan dya. Kuan ko na si dya. Mamuhag. Ano bitong magsuri-suri sa lasang, mangitag ka ng putjukan. Dahil dya po nang ibalik dyan ng idyang mga kinuhang dagus. Nga nastatay ka. Kugihan guys, bisag daghan ka adyo mi mo nang proud ka adyo ko sang tatay. Okay. 15 mi kabuok na kuan minidya. Kaya minilang ipadako silang duha ni nanay. Muna nakita na ho kung sa sila kakugihan. Kugihan kaadyo sila. Hindi na guys, nagkuan na kog ahos. Butang agahos o kanang sibuyas Bombay kay rong ma-bumot. Niyang kuan guys, trabaho kada adlaw, pabalik-balik ra. Magluto, maginlo, maglaba, maninda. Ni guys, tingin sagol guys. Yang taon na sardinas. Ninja udong. Kani guys, tingin sagol. Mo ni among suwa sa pamahaw karon. Magkuan sa ko guys, magisa. A few moments later. Guys, sa tinang igisa ka ng kuan guys. Tinapa. Tinapa man yung tawag sa una sa gamay pag. Igisa na to guys. Diya. Naguman. Butangan natag ka nang naay sabaw. Butangan natag sabaw ay nagkaman diya. At ang ibutangag ka nang naay udong. Isunod ang kamunggay, dyan nagaman, timplahan. Solve na guys, nanay suwa. Diyan na guys, naluto na gatang suwa nga kamunggay nga nay sardinas with udong. Ready to eat na guys. 1 hour later. So guys, nakapamahaw nami. Diya. Sige yan to nagmodule na pod. Diya si Junjun as gawas kay naay giwilding. Nagtiwas siya trabaho sa kanang nay. Diyang motor guys. Moto guys nga kuan di ko mauwaw mo share ninyo sa ang mga kaagi sa mga kalisdanan. Di ko mauwaw guys kay kuan. Proud ko ko sa mga kapobrehon. Kay tingad sa mga kapobrehon guys, daghan ka ko na katunan. Shout out day ko guys ni Ate Mars ug ni Kuya Leo TV Adventure. Salamat ninyo ti sa tanaw sang video. God bless ninyong duha di ko. Mabong ug pasalamat ti ninyong duha kay nay ramong kabuutan ja. Pagamping mo pirmi diha ti sa Japan. God bless ninyong duha. Ug ni Angeli Jacaban nga nani siya sa syudad sa Cebu. Salamat ka Jose sa sigtanaw nimo sang video. Ug ni Buholana in Norway, hi te. Salamat te sa sigtanaw nimo sang video. Pagamping diha te, God bless. Ug ni Dabawin in Canada, hi. God bless nimo pagamping pirmi diha te. Ug ni Bit Dita Saite, salamat kadyo te sa sigtanan nimo sang mga video. God bless. Pagamping pirmi. Ug ni Gio Blar TV, hi. God bless. Pagamping pirmi. Nandiya guys, kana magbabay sa ko guys, kay madtukon miglungsod, kay nako no si Jay kanang nay paliton kanang pisa danang ijahangi trabaho nga motor. Nandiya magpasalamat ta pug ko, salamat sa tanan-tanan. Tanan nga ning subscribe ug tanan nga sigtanaw sang video. God bless ninyong tanan. Ja. Sawa pa ning subscribe, paki-subscribe. Ja, adyo kalimting ka nang pindot ang kanang bell kay rong nanapog ko'y bagong video mo, notify mo. Ja, salamat ka adyo. Bye-bye. See you the next vlog. Bye-bye.